Okay, welcome sa Leticia Yensin YouTube channel. Please don't forget to subscribe. Now I will have to water kung tubigan akong mga bati nga tanom mga bay kay bakasyon ni kung tubigan balik sa kasimana. Hindi ko siguro minasuyo pagtanom tubig. Sa kasimana hurot na ning tubig ani. Kusog na yung suyo og tubig. Siya. Kusog na suyo og tubig mga bay. So atong paimnon og tubig. 1 week ta wala dire. Mangisda me. Ampo mo nga dako punta may isda. Yaan ta mo mga tanom. See you. Para ko mga tanong mga bay kay ang uban ang matay na. Natubigan na siya. Natubigan na. Kining ni tubiganan pa ni. Kusog gyapon na inom tubig. Kanang usa ka sa kasimana ni lamos na sa bantas ni sa bantas sa bus karon nabasa na yung lamisa. So, kulang pa. Kuhatag tubig. So, daghan ada kang rubber tree kaon po tubig kaon mainom
So, sig ulan diri bay sa Denmark. Hangin-hangin po yun. Ako sige dagom. Alas 6 dis isang oras sa karon. Alas 7 na hapit. Napay adlaw. Mungit-ngit diri basta summer. Mga pero nagkahubo na ang adlaw karon. Ang hayag ba nagkamubo daytime. Sa una mungit-ngit og alas 11 karon alas 10 na. Padoong na po na pag kamubo sa hayag. So mao na siya diha. Ang mga kahoy daghang dahon. Pag abot sa basta summer. Pero pag abot sa winter sa na before sunod bulan Agosto ug sugod September Oktubre wala o yellow na siya dahon. So mo balhin ta. Balhin ta mga bay. Speakers. Kung bagong i-transfer mo yuta. Nag-yelo siya kay nag-sour ang yuta kung giutruhan og bagong yuta. Hinaot ang kaginhawa na ni. Kung orchids bati. Karaan ang orchids. Kining mga bayo punsit yan yung mga bayo. Ito pa ni Disyembre. Kanabitong mo Christmas plants. Pero nabuhi siya o manakugilabay nabuhi o. Oh. Imagine Disyembre yung sa nataron. I hope mamulak ni siya karong Disyembre pod. Dalo po ni tubig ni tanawanan ni. Bergonia nga na ni sa mo.
Thank you, ang dibitay. Yeah. Kana din ako na bubuan. Daghang tubig ning cactus mo. Una siya maghilo. Daghan sa tubig na. Kinahanglan tagsar na siya bubuan. Cactus. Ito ang isira kay. Ang bintana na itabil-tabil. Huy. Sapawat na. Ang tayong tibol ni Brian. Oh. Magtay siya. Kanang luwa, fly. Oh. Kini mo na yung mga balhibo sa iyang tay nga luwa. So mga bay, naot nga mo subscribe mo sa kang Litihin sin mga bay nga channel. Bye bye.